good morning, good morning. Balik ka na ito ni, manatag limpyo, ani. Manatag limpyo. Usahay. Yan ko yung appliances. Para limpyo lang. Chicken, ano ni? Pang fried chicken, mga fish oil. Sige na magtagpag-balik ko mahulog. Siya pwede. Okay. How to clean siya. Mana natin ibugas. Okay. Bugas. Linis na siya. Yun na siya. Diri magud kini mapuno ni siya og oil, mag-brown no. Mga prito ka. Siya. So, linis na siya guys. Limpyo na siya guys. So, diri na siya. Diri na siya nakabutang. So, siya. Ito siyang inipon. Bagong limpyo. Ito siyang inipon para mag-dry yun ang sulod.